Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Malipayong adlaw nga Domingo maigsoon ko ni Kristo. Kining santos nga Eucharistia sa ikanapulog-tulong nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, atong ihatod kaninyo gikan diri sa parokya sa Santo Niño, Mohon, City of Talisay. Maghiusa kita sa pagdaig sa Dios nga atong kaluwasan ug atong ihalad kining mosunod nga mga katuyuan. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygo ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ginumaluoy ka, ginumaluoy, maluoy ka. Maluoy ka, Kristo maluoy ka, Ginoo maluoy, maluoy ka. Kaluyan kita sa Dios nga mga gahom sa tanan. O pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langitong hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong nga nagsabahan. Ginoong Diyos, Cordero
sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawatan nga mong pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdong Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak, aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwas sa kami sa kangitngit, ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuuran. Kini among ipangayo pinagi sa mong Hesus Kristo ng imong anak, nga buhay ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod palihog alang sa liturhiya sa pulong. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang Dios wala magmugna sa kamatayon, ug kun ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili maoy nagmando sa kalibutan, kaya ang hustisya sa Dios dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan. Ug sila nga iya sa yawa mao ang mga matay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, O Ginoo, kay mo akong gigakos pagayo, ug wala ka mutugot nga akong mga kaaway, malipay bahin ka na ako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kinahilad-man sa kalibutan. Giling kawas mo ako gikan kanila, nga nagadulong sa kahilad-man. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Daigang Ginoo kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kayang
suko mo lungtad sa makadiyot lamang. Apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabi mo sulod ang paghila, apan sa kaadlawon ang pagsadya. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pamati o Ginoo, ug kaloy ako. Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagpangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kamo mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa buot kami nga magmahimatagon kamo nining pag-alagad sa gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban, aron ipapasan kaninyo. Apan sanglit hamugaway man kamo niining panahona, makaturunganon gayud nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Unya kung kamo nausab ang magkinahanglan ug sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha, nagtinabangay kamo. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang daghag tinigom wala masubrahi, ug ang diutayg tinigom wala makulangi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw, ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinaguga niadtong dapita nga gingalag Jairo. Sa pagkakita
niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan, ug nagpakiluoy pag-ayo ug nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babae nasakit ug naglisod na. Adtua in taon siya ug hikapa aron mamaayo. Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kayong mga tao miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak. Busang ngano imo pamang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya wala siya'y laing gitugutan sa pagkuyog kaniya, gawas lang kang Pedro ug sa magsuod nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug nanghilak man kamo? Wala mamatay ang bata. Natulog lamang siya. Unya gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan ug inahan sa kwarto sa bata ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, Talita kumi, nga sa ato pa, Inday, bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanaygon ug napulog duha ka tuig. Mibangon ug milakaw. Ug ilabihan gayud nila kahibulong sa nahitabo. Apan gipinaan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini, ug siya miingon, pakan-an ninyo ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, tipila nakatuig nga milabay, diin usa ka kanta ang namugna o gi-interpret kini sa usa ka international singer, si Mariah Carey. Paminaw kamo sa kanta, ilabi na gyud sa mga pulong nga nahipatik niini. Mingon, there can be miracles when you believe. Though hope is frail, is hard to kill. Who knows what miracle you can achieve when you believe somehow you will. You will when you believe. Tataw ug tin-aw kaayo ang mga pulong sa kanta nga naghisgot mahitungod sa milagro ug pagtuo. Unsa man kining pagtuo? In simple terms, I should say that faith is putting your complete trust in somebody or something. Ang pagtuo mo ang hingpit nga pagsalig. Hingpit nga pagsalig. O kini nakapahinumdum kanako sa usa ka kasinatian nga di gyud nako makalimtan.
sa akong parokya nga gikuptan ug gisilbihan, didto nahimutang ang daghan ubay-ubay nga mga subdivisions. Usa na ni ana ang corona. Dili coronavirus, kundi Corona del Mar. So sa kahigayon, I was invited to bless a residence or a house in that subdivision. Pag adto na ko dito, dako na kong kahikugang. Kaya nga no, during the blessing, nahipunting ang akong atensyon sa usa ka tigulang nga babae nga nagsunod-sunod sa mga pulong nga akong gilitok. Pagsugod ako pag-ingon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, iyang gisunod. Pertigyong kusuga. Mas kusog pa sa akong tingog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos nga Espiritu Santo, ingon ko, among lagit nung Amahan, ingon sab siya, among lagit nung Amahan, sa pagkahimugso sa imong buktong anak sa kalibutan, sa pagkahimugso, mas kusog ang iyang tingog kaysa akong tingog. Hapit ko makadesider nga ihatag ang right ngadto kaniya ug ako unta siyang ingnon nang ikaw na lang kahibindisyon ninyong balay kay mas dako o kusog pa man ang imong tingog. Pero lagi akong gipugnan, akong gihuman ang maong bendisyon. Ug dito na kun hibaw-an nga kadto di aing tiguanga pagkadako ug pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Kang Senyor Santo ninyo kay matud pa niya, Father, kining gipuy-an nga balay diri Father namo. Balay man sa akong anak nga maldito kani adto. Tapulan pa gyud, pero sa akong pag-ampo nausab ang iyang batasan. Nya diha pag sa kahigayon, Father, nga usas sa akong mga anak, kami pobre mi kayo. Hapit dili makakaon sa usa ka adlaw. Sa among kapobrehon pag yun, Father, nagian ako ang tumang kasakit kay usas akong mga anak operahanan. Nya miadto ko sa ospital, mihila ko. Nangaliyupo ko sa doktor nga pasudlon ko sa operating room, bit-bit nako ang gamayng botilya nga gisudlan sa tubig nga kung nakuha ana bitong hubo nga selebrasyon sa mahal ka Senyor Santo ninyo. Ug akong gihangyo pagyud, Father, ang doktor nga akong paimnon ngadtong tubig sa dili pa siya operahan. Ug unsa mang kahimtanga, Father, nga ang doktor misugot man. So, akong gipainom. Mutuo kag sa dili, Father. Pag-inom sa akong anak nitong tubig, wa madayon ang operasyon kay naayo man ang akong anak. Pagtuo. Milagro. Ngayon sa kamilagro usab nga nahitabo sa kong kinabuhi. Usa ka sinatian nga di sab nako gyud makalimtan. Nahitabo ni 30 na katuig ang milabay. Bag-o kong pari na itong higayuna. I was ordained on December 7, 1990 by the late Cardinal Vidal. December, human sa akong ordinasyon, kay Disyembre man lagi, may pauli o may bakasyon ko sa akong yutang na tawhan. Napo, Loon, Bohol. Kining napo, gamay ra ni nga baryo. Pero bulahan kaayo ming nagpuyo dito. Kay ang mga tao, makigdaiton, masilang tauron, ug maampuon. Muna, napo, pagkasunod nga adlaw, human kumiabot. Wa na ko damha, nga usa ka tigulang mituktok sa mong balay, kay nangita og pari, nga mo'y muhilog sa iyang silingan nga himalatyon. Pag-abri na ko upag pangutana, tagadiin man di ay kanang. Ingon siya,
ang akong nadunggan, ambot lang, sakto pa ba? It's either tubod ako o nagtuwang. Tubod ako o nagtuwang. Kining mga lugar, muna mga baryo sa amua, nga tuwa na himutang sa bukid. Pangalan pa lang ni mo, nagtuwang, katuwang-tuwang na. Layo kayo. So, mikuyog ko sa tigulang. Kay lagi naluoy man ko niya. Ngagabaktas in taon, unang itagpari. Pag adto na namo dito, sus, pertigyo na kong singuta. Pertigyo na kong kapuya. Nangutan ako sa tiguang, asa man dining nagtuwang, utubod ako, batong yang giingon. Ingon siya, Pader, iya bang gitudlo sa iyang simod. Kining lugar nga itudlo sa simod, pero sagyong layo Ay, salakto na pagsulti, tungas, tugbong, tungas sa sad. Miabot mi sa balay ngayang giingon. Sa akong tuo nga bahin, akong nakita ang usa ka lalaki nga giubo-ubo nga nagbugha og kahoy. Pagsulod nako sa balay, akong nakita katong himalatyon nga babae ang asawa di ay nga gaubo-ubo usab kay pareho silang adunay sakit nga TB. Miingon ko sa tigulang nga akong kauban, nang kay giuhaw man ko, 9 taon po kong tubig. Misulod sa kusina. Pagsulod sa kusina, may guha ang tiguang nga may bit-bit og tasa. Ang tasa, persagyong hugawa. So, miingon ko niya nang, palihog ng tampo kong trapuhi, intawon po ng tasa ang akong pagaimnan. Misulod og balik, Pader ha, misulod sa kusina, gabit-bit og trapo. Ang trapo, mas hugaw pa kaysa tasa. So, sa iyang gihimo, iyang pataas ang iyang sayal ng palda, niya ingguwa ang half slip nga murag kulor nga yellow na, murag wa to siguro labhig pila ka tuig, mao pay gitrapo sa tasa. Ngo disgrasya ko niyo. Pero bahala na, iko na bahala na ko Ginoo. No. Ngo nang hain naman ang tubig. Mo siya pa mukahos pa ko og tubig Pader sa tubod. Ato siya. Pagbalik niya naniguro ko. Ang bana akong gitan-aw unsay iyang gigamit sa pagbugha sa kahoy. Tuo. So, mugamit mo inom galikag tasa, hawid diri jo ka mo inom, di ba? Pagtanaw na ako sa asawa, nangutan ako, kini ba siya? Kini bang himalat yun? Kumukaon yun sa mayang gamiton. Walhon na, Pader, walhon. So, tuapot sa pikas. Walhon, diri po sa pikas siya mo inom. Ingkog maniguro ko, kay perehobring na sakit na TB. Are ko sa tunga mo inom. Jesus, pag inom na hinuon ako, ingon man hinuong ang tiguang, Jesus, Pader, katalag saon, very unique yun ang Pader, kamu inom, parehog yun mo, inimnan, nining himanat yun, Pader. Hapit na ko, mabudwak, ang tubig nga nanimahong palda, o nanimahong half sleep, biduol ko sa himalatyon. Akong giduol. Mingon ng himalatyon, Pader, sa di pa ko mamumpisa lugi mong hilugan, pwede bang muhawid ko sa imong mga kamot? Ako siyang gipahawid. Paghawid niya, Pader, pagkahumok, pagkalumoy sa imong mga kamot, siguro ang imong mga kamot, Pader, mura ni kamot sa Ginoo. Wanya, Pader, kay lumoy man, siguro, Pader, akong tagnaon ha, gwapo ka nga pari, nakaingon gugong, nabuta man to, kay doon na po'y sakit nga diabetes, nakaingon ko sa kong kugalingon, kining tigwa nga, maayo ragyod kay nabuta, kay wag yun kakita sa kamaturan sa akong gitsura. Padayon ko, ingon man siya, Pader, kanang dako na kong kalipay. Desembre yun, Father, hingpit na ang akong Pasko, kay nakagunit yung kog kamot sa pari. Ug abi ni mo, Father, sa akong paggunit usab sa imong mga kamot, mura magbiluag, nindot ang akong gimati. Mamatay ko, Father, na malipayon. Mga kaigsunan ko ni Kristo, kini ang akong ipaambit kaninyo. Kay nga itong Ebanghelyo, naghisgot man o kamatayon,
o kasakit. Sa panahon nga kita masakit, ilabi ng pandemic nga atong giatubang karon, dili na to angay nga isipon nga ang Diyos nagpasagad kanato. Diha sa Ebanghelyo, ang masakiton, ang himalatyon, gihigugma sa Diyos o gihatagan o kahupayan sa ilang pag-antos. Si Pope John Paul II, nga karon usa na kasantos, nahimong masakiton sa dugay nga panahon, apan sumala sa iyang kasinatian, siya nakaingon gihapon nga mga masakiton mao ang pinakabililhong mga sakop sa lawas ni Kristo. Kining maong ehemplo, magdasig ka natong tanan sa pag-atiman sa mga masakiton, ilabi na sa atong mga sakiton nga naa sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Nagkinahanglan silang medikal nga tambal, tinuod na, pero mas labaw pa silang nagkinahanglan sa atong presensya, sa atong pag-amuha, sa atong pagpangga o paghigugma ngadto kanila. Kamong mga frontliners, ilabi na kamong mga doctors o nurses, bulahan mo kay sa inyong pag-amuma, pagpakabana sa mga taong masakiton o himalatyon, gihatagan kamo og igong katungod ug higayon nga makasilbi sa katawhan sa Dios ug kini makapahimuot kaniya. Mga igsuon, katapusang Domingo ron sa buwan sa Hunyo ug abi ninyo sa sunod nga buwan mubiya ko dinhi sa inyong lugar sa Sugbo. Murag wa ko kasabot kung malipay ba ko o mag-uol ko nga mubiya kay kining syudad o kining lugar sa Cebu suod na sa akong dughan kamong mga Cebuano. Pero malipayon sab ko kay gihatagan kog igong tuig, mga tuig, siyam ka tuig nga nagsilbi sa katawhan dinhi sa Cebu. Busa magpabilin kog handumanen kanyong tinan nga pinasikat usab sa atong ebanghelyo karon. Ikaw ug ako sa panahon sa kasakit ug problema na ang Diyos. Siya ang mupasan sa atong mga problema. He will carry you. There is no problem to be God cannot solve it. There is no mountain too tall He cannot move it. There is no storm too dark God cannot come in. There is no sorrow too deep He cannot soothe it. He will carry the weight of the world upon His shoulder. I know my brother that He will carry you. He will carry the weight of the world upon His shoulder. I know my sister that He will carry you. He said, come to me, all who are weary
and I will give you rest. Manindog ang tanan. Nagatuwa ko. Sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulok adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Diyos wala gayud magbuot nga kita mamatay. Iya kitang gihimo alang sa kinabuhi, apan kita ang mipili sa kamatayon. Si Kristo atong manluluwas, nag-uli ka nato sa kinabuhi, ug muadto kita sa atong amahan. Diya sa pag-ampo, pinaagi ni Kristo, busa moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok simbahan, nga magpadayon unta kini sa pagbuhat sa misyon ni Kristo, sa pagpakgang sa dautan, pag-ayo sa mga masakiton, ug paghatag sa kinabuhi, ilabi na nining tuig sa Missio Agentes. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong gobyerno, nga mahimo unta kining epektibo nga instrumento sa pagpatunhay sa kalambuan ug kaayuhan alang sa kadaghanan ug dili sa pipila lamang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nakasinati sa nagkadaiyang dagway sa kasakit ug kalisod, nga puno sa pagtuo, mudangop unta sila kang Kristo, isip ilang kalauman ug dalangpanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, ug si Blessed James Alberiuni, SSP, ang founder sa Pulane Family, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nahikatulog diha sa kamatayon, nga pukawon unta sila ni Kristo, ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Orasyo Emperata. Maluloyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis.
ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Labing mga gahong nga Diyos, ang among kinabuhi anaa sa imong kamot, masaligon sa imong mahigugmaong pag-amuma, gidala namo ang among mga pangamuyo nganha sa imong atubangan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. sa timaan sa mong gugma sa gupaw santusa kining panog kining bino hinama sa kamot sa tao grasya bunga sa mong pangaliya ihatag na kanamo ulangit nung amahan sa tanan panalangini sa kadawot panalipdi ang mahal mo na lawas ubilil hun mong dugo himo ang kaluwasan kinabuhi sa mga igsoon, pag-ampo kamo aron na akong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan mga gahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayog paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo managa kaninyo, mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay mga gahom sa tanan, angay ug matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi siyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab, balik kanimo diha sa himaya, giabrihan niya alang kanamo ang maganghaan sa langit ug busa ang mga anghel sa kalangitan
Nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diya silang walay hunong nga awit sa pagdaig. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tubran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ng pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kinilang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas umihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug niingon. Dawata kinyo nga tanan ug kana kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini upang imong kamutanan kika ni ini, kay kini mong kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngali. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahanin ng paan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusad sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban Francisco among Papa, ni Jose among bispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila kung tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban sa mga apostoles ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amoy kang daygon nga amoy kang himayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniyawan kaniya, ug diha kaniya. Giatag nga na kanimo mga gahong nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita nga to sa itong langit ng amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitulo kanato sa labang makagaw. Amahanam nga anaa sa mga langit, pagdaykon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunam sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa balay, hinunuan luwasag kami, luwasag kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon naron tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kay kami kanunay sa sala umilaw sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo naging kasay mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinumang Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo.
ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. O Ginoo, kining Eukaristiya o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma ngani sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa di pa na ko ihatag ang katapusang panalangin, balikon ko. Daghang salamat, Cebu. Daghang salamat sa katawhan nga akong nasilbihan dinhi sa Cebu. Daghang salamat sa inyong kaayo. Salamat sa Father Jonas sa imong pag-alagad sa sugboanong simbahan sa daghang mga katuigan. Ug daghang salamat sa imong pagpakig-uban kanamo karon nining santos nga Eukaristiya. Amo mga pag-ampo o panghinaot nga sa kanunay ang Senior Santo Niño sa Sugbo mag-uban kanimo sa sunod mo nga mission assignment. Magigsuon sa dili pa nato tapuson ang santos nga misa, akong ipaabot ang mga pasalamat sa mga Madres sa Daughters of St. Paul alang nitong ningtabang aron atong mapadayon ang paghatod kaninyo nining santos nga Eukaristiya matag Domingo. Sa atong mga sponsors, lectors ug technical crew, daghang salamat. Ug alang ni atong gustong mahimong among mission partners o sponsors nining misa, mahimo ninyong i-deposito ang inyong donation sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ug manalangin kaniyong Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadanyo ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong pakpakan ang Ginoo. Nagpasalamat kami sa kinabuhing ihatag kanamo, sa kalipay nga mong gibati, sa among pag-ampo Ginoo, dungga kami. Salamat, salamat Ginoo, walay sugod imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sugod imong kaayo.